Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel. Please subscribe, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. Magtimbang-timbang na putaan ni kunong kuan kanang ato ang mga medisina ingani jud kuno ni buhaton di ay hala timbang jud perminti day. Once na mag-highlights ko, blend ni akong gigamit nga powder. Swarovski siya nga product. Dakoy customer o ang iyang buhok ako ning giriban sa una niya, blend iyang buhok, gi-highlights, gi-balayads karon. Ingani ning ang tawo adventure ba mo atong lain nga salon, di ko tang hilabot. Niya ang iyang buhok iyang gipa tone down or gipa dark. Ang buhok ba ni basta maumura mo dark mautro dito itong naw malahi ra jud. Mo na siyang ato na pong utrohon, ato na pong i-reverse, magwapa na pud siya balik. Ana ang buhaton. Sundi ko ninyo og atong tan-awon og kaya ba sa akong power. Ingani nga buhok nga gi-tone down siya or gi-dark. Nya magpakulor ang customer, kinahanglan jud kabalo mo trabaho. Kabalo ka ug unsaon ni kabalo ka mo analyze kay dili ni siya madali-dali na to. Gama ni nganing buhok tung tan-aw no na black siya pero depende sa mo trabaho ug kabalo gyud magwapa ra ning buhok. Ako ning gi-highlights pagkahuman og highlights ani ato na po ning koloran mura tagabalayad sa ani pero dili ko sigurado og magwapa ba jud ang buhok basta ma-tone down kay lahi ra color sa dili jud koloran ang buhok kana wala jud makasuway og mga tone down or dark color. Pagkahuman ani na po butangan ako siya og foil, butangan og blend me. Ya wala na ko giabot dapit sa punuan. Ya, natural butangan jud og porosity balancer. Labi na jud ang mga buhok nga si puros kaayo treated butangan jud og porosity balancer para dili siya madamag. Color na pug ko og Igora Royal. Akong ikwa niyang buhok ato siya pakuluron, i-lifting atong color kay na dark siya kay og dili na siya nakukuluran og kaning lighter pod nga color ang gusto niya kanang di ko mahayag ang buhok. So atong pahayagan og gamay kanang dili po kay color at klaro lang jud nga color kay dili po na nimo koloran dark ang buhok wala gyud gyapoy color mahitabo. Kaya kanang ibang customer kay mahadlok magpa-color. Nga na dili mahadlok oy naabi mo sa gahum-gahuman nga bayot na mo sa doktor nga bayot, doktor og buhok. Asla sa you're in good hand. Diba? Kay og dili pag kakamaw mong color og buhok lisod pag analyze jud ana ra ang show. Mo ni ang buhok o nga akong gi-highlights. Wala ko pay color mo na ako gipakita kay makita ninyo nga naunsal gyud ang buhok. Ya sprayhan na ko og porosity balancer before ko mag-apply og color kay para protection sa buhok. Aron di iri siya madaot kay nahadlok ra ba taw ning customer kay naunsa na kuno iyang buhok. Mo ni drama sa mga customer normal na siya kay kitang tanang mga tao mahadlok jud ta og maunsa ang buhok kay ang buhok ba kay crowning glory. So dapat gwapahon jud. Kaning kamutan nako nga maanyag siya pagkahum. Aring dapitan nag-apply kog color sa iyang buhok. Hapitan nimo color gamay na lay kulang kay aron mahuman na jud ko ani na nya naklaro na nga naa na siya color. Ning hayag na gamay nya padulong nako ani magbanlaw kay medyo hayag na gyud ang iyang buhok. Gabanlaw ko sa iyahang buhok kay hapit tag ko mahuman. Di nato ni maklaro ang iyang highlights ug ang color basta mabasa ang buhok. Unya pa ni pagkahuman ug maklaro ba gyud ni or dili ba ni maklaro ang ako ang gi-highlight sa iyang buhok. Kini si Bonacure mo gyud ni pinaka-powerful nga ato ang treatment sa buhok. Panalit ang buhok si kapakulor, sag-asa ka ti pakulor nya dili ka magpa-treatment. Ang treatment sa Swarovski jud is proven and tested nga nindot jud kaayo. Ya pagkaman ni ato po next ang i-steam ang buhok kay para jud mo penetrating Bonacure sa buhok. Wala ni buhok ang akong gitrabaho nga dark ganiha nya. Ako siyang gibutangan og highlights nya gikuluran pagkahuman. Gwapa na kay ang buhok ko. Nya kaning customer kay mag-uuli gini ang mga buhok dili kuno nato makuha jud na basta ang gusto sa mga tao sa imagination niya ako i-connect sa imagination para magwapa inyong mga buhok. Nya mo na ni resulta gwapa kaayo. Don't forget to subscribe Miss Human Being, like and share and comment below. Thank you for watching and bye-bye.